Oh, what's up mga Hitsuraan, mga Choy ug Chay? Welcome back to Hitsuraan Kulisaw Facebook page. Another day, another vlog. Sa mga nagpaabot sa part 2 sa ato ang Japan Zoo vlog guys, mao ni guys, but before ta mo dalon sa sulod, nanimo sa data sa atong snacks nga napalit ganina sa convenience store ug mananatog mga animals nga dili na makita sa Philippines. Ani nga video guys. Atama ka. Ako lang ba pod guys or kamo pod? Malingaw mo ko magtanaw sa animals magkaon-kaon og sagbot. Siguro basin tungod kay taga bukid ko ba? Mao nang malingaw ko magtanaw ani mga hayop pa magkaon-kaon. Ay pastela ni Monyor nganong tae man ay mo ikaon nga naa man tay daghang pagkaon diha. Kasi makarelate ani. Namuna na ninyong silig pero inyong isuon sige lagi dahigda denduyan. Tay, kung naapay best in chill imo ang isuon ay number 1. Aray ko! Speaking of chill guys, dara pinaka-chill nga amos tanang hayop dire oh. Nagapaniid lang ba? Oy kape danyor og pandesal. Yahaya po kinabuhi aning mga unggoyan yo. Nindot kayo area kaduaan napay slide napay duyan. Grabe ha. Chill lang ba tulog lang. Kung napa ni mga cellphone ni mga unggoy na nagidahigda na ni tanaw YouTube, Facebook ug Reels. Og shout out sa mga unggoy nga shout out sa tong mga solid followers na to diya nga nagtanaw sa ilang mga cellphone. Og nagtanaw ani nga Reels. Pwede ba ka buhiyon sa likod sa tong balay guys no? Og padaruhon tani guys. Kusog siguro kini mo daro no. Kanig may go ka ni simod ba? Ilan siguro gusok mo balik sa imuha. Reels, camera, action. And cut. Matik reels na. Og wag yun ko magdahom nga magkita mi aning binuhi ni Uchiha Itachi dere guys. Pagaro! Kanggaro ni siya guys ha, dili ni Sigben ha, dili ni Sigben. Sorry ma. Vulture din ni guys, ay lang ko pangutan sa scientific name niya. Og sa kadugayan na mong liwat-liwat guys, maski wa pa mi katunga sa area, gipang uhaw na mi og dere mi sa bindo machine na ngayo og tabang. でっかいよそれそれじゃない私がじゃあちっちゃいやつ私と一緒におもこいいい Ay pistot, kuya Wam, sa kawam din ni matarong ako ang kamera ni. Iring ra ni siya guys ha, pero dako lang. Speaking of iring dire guys ay nga stripe. Kanig makamrasan ka ni guys, bukto yung himaya sa iro ni. What? Daghan mo ding klase sa Ixona. Onggoy din ni dapita guys. Ako kabalon sa ni klase ng onggoy niya. Pero feel na ko magkasundo yan ni. Agday maninood man di. Pwede ra gito ninyo skip guys. Og kani nga clip guys padong na di may manguli. But before may manguli guys, mo testing mix sakay ani guys. Kani dayong sakyanan na padong ni siya sa botanical garden. Actually daghan pa kayong mga animals nga nakita na ko dito guys nga wala na ko mabidyuhan. Sama ani si Jonggoy. Pakita na naman sa camera. Di naman cute. O kung niabot na kaani nga part nga video guys, ayaw kalimot to comment, like and share sa Hitsuraan Kulisaw Facebook page. O pwede pa ka mo-subscribe sa akong YouTube channel o uban pang mga social media account. O gatang yang ubang pang sumpay ni atong sugilanon. Hitsuraan Kulisaw Goes to Japan Vlog Series.